tula tulos. Igutin daw. Yig. No, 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 no. May salbe. May salbe po. Ha? Mano ka na naman igdi ha? Nakapesmas ka pata. Siyempre may salbe. Hali po bagang Manila si may Rosita. Kaya nagpesmas ko. Pareho na pa kayong burbanggitan, Rosita kanta. Tiro kung taga high blood yung pangaranaan. Ay, sorry, may salbe. Ano ba yan naman tuyo mo? Pasaklingan mo naman, grabe naman. Tigpahagad po kaya ko ni mamaw mainit na tubig. Saka anong napating laogan mo pitsil ng gayo? Siyempre may salbe ka. Kami po ni mama makape. Hadurek mo ka Irinet. Ta sarong pitsil ng gayo hagadon do. Mayo po kaya kami may salbing igatong. Pangsap na minus na po to at tiyan. Tandayag sa uma. Grabing mari. Puro na mayo. Ano naan? Ano naman si may salbi? Sige na po may salbi, please. Di na paliwanag. Halat. Tapatapusong ko na pagkakaroray ko. Po may salbi. Mahalin na ako may salbi kang orig mo pa. Ang hiling-hiling mo naman andyan, nga, sige ka na naman pakat, bumaba ka dyan. Iman po may salbe, para nagtutukaw. Kasi naman timay, tanay kumasala, grabe naman, dunong kang payo mo, bumaba ka dyan. Iman po may salbe. Tadi ko nasa latimang. Ayan, dunong ka ng aki na ne. Makulugod po may salbi. Nga nahalabang gasgas. Marisa na tadi mo na antugan orig ko. Entero ko tang ralapo ni yung letson ko. Ako nga ni may salbi. May lapo man po. Ang kukulog na kami. Aray nga. Ang kukulog na lubot ko. Ayoan. Kandahin sa naspismas naan, entero ka na dyan nag-urangking naman. Ano na naman, rulugad ka na naman. Ay ano na timang, nini. Jesus, tigpahagad takas ng mainit. Mama, kaya. Oh, naano ka na? Tentiro nang basa-basa sa imong bado. Mama, kaya. Supismas ko po, mama. Nahulog. Ho? Ano tentero mo kung taghiling malain, timang? Iman po, may salbe. Hado, ano na naman kaya nini ang ginibo mo? Ay, tagrabe dunong kang aki mo, made. Suminakat dyan. Entero naman na huslog. Tigtaraman ko naan. Ay, tatiga, sugo kus naan ba di maghagad mainit? Ay, tasiriwayong talaga aki naan made. Mama, mauli na po kita. Masangli na ako. Marna, mauli na kita. Made, mainit na ko yung made. Iyo? Ay, made. Maguloy na snack budman madis kusina. Bukas na radman. Kung anak budman mainit. Sabi, made, salamat. Anong kay kantimang na ne? Tiro nagkagaras-gasan. Dainan nas ko magkatabang paglaba aki na. Ay, inda.